maayong adlaw ka natong tanan. So for today's vlog, magama ko og kanang salad. Vegetable salad ni napud mga bayot. So kuan adlaw day karon nga Lunes dinhi sa ako ang himutangan. Alas 2 na sa hapon. After 3 hours manguli na to ako ang mga kagupa kay mukaon. So magama kog salad para pod akong ibutang sa amo ang lamisa. Aron humanta, tala, ubani ko ninyo. So ready na ni ako mga vegetables diri, na ako diri oy carrots, na ako'y potato, na ako'y cauliflower, nga karon pa yun ko diri ramang ko nakabangga aning cauliflower sa amua, wa man gyud ni tawon sa amua. Oy din na ami dinhi oy kanang cabbage, din na ami diri oy katong broccoli ba. Kaya mong madali sa una, kuan manggod kanang sana kanang gabi ba, gabi mo amo anggam og utan. So ato na ning slice on din hitanan dayon ato ko na pang lunod-lunod din ha og asa dapitan nato na ilunod bitaw sa bowl nato na ilunod og asa man na dapitang bowl gud pangitaan ninyo og asa dapita dayon slice on po nato ning broccoli then kaning cauliflower lagi nga diri ra ko nakatagbo kay wala man gyud ni dito sa mua nay baligya sa mua then wa man gyud may ikapalitan ni sa una man gud nakaingon big kog di ni makaon. So makaon man din sa butangan na nato na dirag seasoning nga ko sa butog unsay ngalan na ng seasoning nga kay Armenian man di mo ko basa gud og Armenian. So butangan nato na siya dira og 2 ka kutsara nga olive oil. Then ato gud po na ituyok-tuyok din ha para mapantay tanan ba. Then human ato na nang iluno din sa atong oven. So after 15 minutes luto na mo na ni forma sa ako ang recipe karon. So that's it. Thank you for watching and see you next video guys. Babush, don't forget to subscribe my YouTube channel. Babush.